What's up mga goy? Welcome sa bag-ong sugilanon ni Bugoy Explains. Hinaot nga naamoy nakuha ang lesson sa katong last video nako regarding sexy online sellers. And I just really hope nga dili dayon mo judge labi na sa karon nga nalang ganito makita bati sa Facebook mo judge tayo ta even though we don't know the whole story. But before we begin, before na pug ko magyaw-yaw, I would like to ask your support to support my YouTube channel, Bugoy Explains, by subscribing it and ring the bell to get notification for my upcoming videos. So today, let's talk about Kabet. Kalat na kay sa YouTube, sa Facebook, even sa Twitter. Kay karong panahon na, dali na lang kay mag-upload og video. Dili na kinahanglan mo tawag og media para ma-news lang. Since kalat naman kay siya, siyempre kita nga sige tagtutok sa tong cellphone, dili gyud nato malikaya no nga makita ni mga video nga gipangkulata or gipangbugno ang mga kabit. So unsa day point ani akong video karon? But para sa kuha, situational lang. If masakpan ako ang partner nga nay kabit, syempre natural no, maglagot ta. Pero dili maabot sa point nga manapat ko or akong mugamit kog violence against sa kabit. So maghatag ko og rason kung anong dili na nako buhaton. Una, basin ako pa'y makulatahan or ako pa'y masakitan. Wata ka ba, boksidor ba na or may na mga rate or dako pa ng tao, di ba? Alaot na inong ka, naglagot na gay ka, nakulatahan pag yung ka. Kaduha, dako og chance nga ikaw pa'y makasuhan og physical injury. No? Siyempre, labi na karon nga daghang tao mag-skandalo, siyempre daghang witness, siyempre kung masakitan or naibunog, naisamad ang now, daghan na kita nga ikay day nangulata. So pasabot na dako kag chance nga makasuhan pa kag physical injury. Di ba? Katulo. And lastly, wala ko'y labot sa kabit. Actually adto ko mas maglagot sa akong partner nga nangabit. Dili ko adto mismo sa kabit masuko og maayo. Kay ngano man, do you think na ay third party nga mahitabo kung wala ni patol ang imuhang partner? Di ba dili na mahitabo? Wala untay kabit kung wala ni patol ang imuhang partner. Bisan unsa pa nakabigatla ng bayhana or kanang lakiha ug dili mo patol ang imuhang partner, wala gyud mahitabo nga kabit, no? Kung gi-value gyud sa imuhang partner ang inyong relasyon, dili gyud siya magpadala sa temptasyon. Kung gi-value gyud sa imuhang partner ang inyong relasyon, dili gyud siya magpadala sa temptasyon. If grabe gyud ka persuasive ang third party or kanang dili na gyud siya muhunong until nga di niya makuha yung partner, then that's the time to take legal actions para ni sa mga kasado ha. Pero sa kanang mga mag-uyab, depende ra gyud na ninyo how to deal with it. Daghan na kayo kog na-encounter nga slut shaming post sa social media. Pero wala ko kasabot. Most of this post kay igo kayo sa mga kabit. Nganong dili man maigo sa ilahang partner or ex-partner nga sila man unta mismo ang nipatol. Basically, kaning mga partner nga nipatol sa third party, sila ang main reason nganong maguba ang usa ka relasyon. So para sa mga manag-uyab pa lang diha, kung ang inyong partner mga bit, then gihatagan gyud taon mo chance sa kahitasan nga mangitag laing partner. Don't waste your precious time para sa mga tao nga dili deserving. Don't think like he or she's the only person that can make you happy. Ang uyab, bonus sana. Pwede ka ma-successful or pwede ka malipay bisag wala kay uyab. Unless kung pulpul ka or gasalig lang ka sa laing tao. So sa mga minyo or kasado diha, well, this is a different story. Tinuod nga lisod na ibuwag, especially nga naanay anak plus with legalities. Unlike sa mga nag-uyab pa lang, ang dali ra kayo ibuwag. Share lang nako akong opinion bahin ani nga situation. For me, all you have to do is talk about it. Kung naman may problema, kung masakpan nimo ang inyong partner nga nangabit, then talk about it. Magstorya mo kung unsay problema, unsay kuwang, kinsay nagkulang, like that. And dapat maminaw gid og tarong. And magstorya pug tarong, dili magsinagitay kay di gina masulbad ang problema. And take note sa mga biktima, don't let them blame you for what happened. Bisan pag iyahang rason nga dili naka-attractive or unsa pa diha, iyaha gyapon ng sala kung anong nangabit siya. Dili gina sala sa biktima. So ayaw gid mong sugot nga anaon na mo pagstorya ha, because there's no good reason to cheat. Kung kita pa mo sa akong video sa Bugoy Late Night Talk, to kabaw gid mo ani sa katong video, nagstorya mi sa akong partner bahin cheating. So just talk about it and maybe make an agreement. Pero kung nasakpa na pud nimo balik nga nangabit na pud imo ang partner, para lang sa ako this is the time to take legal actions. Naani mo tanan ebidensya
para ireklamo nimo imong partner. And for the victim, it's not healthy for you guys, especially sa mga kids. It's not healthy for them too. Nga gipasakitan ang ilahang mama or ilahang papa. Daghan na pud kay ko gipangyaw-yaw diri no, and I hope it makes sense na pud. So ang point ra ginakuha ni nga video is stop slut shaming, because ang imo harag yung partner ang nay problema. Siya ang nipatol sa kabit, ang imong partner ang rason kung nganong maguba yung relasyon kay tungod ipatol siya. If masakpan man gani nimo nga nangabit imong partner, just don't use violence because they can use it against you. So lisod na, no? Basin ikaw pa'y makasuhan. So again, if you like my videos, please support my YouTube channel by subscribing it, and don't forget to turn on the notification. See you on my next Sugilanon.